Pabilin panggawas noon ang police official nga gitumbok nga mao'y mihire sa mipatay sa negosyante si Richard King. Gibarugan gihapon ni ini nga inosente siya sa pagpamatay. Si Ben Tishorna sa detalye. Ben. Thank you. Pabiling gawas tunog naglaroy-laroy pahagdod karon si Superintendent Leonardo Felonia, ang kanipangulo sa PNP Regional Intelligence Unit din sa Davao Region. Kini tungod kay wala pa'y warrant of arrest batok kaniya noon sa regular filing sa kaso nga nagkinahanglan pa og preliminary investigation sa piskalya. Samtala itulog kaakusado sa kasong murder nga naglakip sa suspensadong gunman, natanggong na sa kapulisan subay sa prinsipyo sa hot pursuit operation. Gitumbok si Felonia nga mo'y handler sa suspensadong gunman Paul Dave Molina Labang, kinsa may kumpisal nga gibayaran siya sa police official pagpatay kang Richard King niya atong Hunyo 12. Unang gilambigit si Labang og Felonia sa police asset nga si Romel de la Serna kinsa mo'y lookout atol sa pagpatay ni King. Ang ikso ni ini nga si Rodel mo'y driver sa getaway motorcycle human sa pagpatay ni King. Ang hepe sa Davao City Police Office, Senior Superintendent Vicente Danao na mahayag sa usa ka interview nga si Labang mao'y kanunay mo assist ni Superintendent Felonia sa higayon ng police official mag-practice shooting sa loud firing range sa Barangay Maa. Si Labang ugang magsoong de la Serna pulos mga trabahante sa mao'ng firing range. Wala'y laing ebidensya nga mulambigit kang Felonia sa pagpatay kang King gawas lang sa extrajudicial confession sa tulo ka suspetsado. Kinsa may pasangil nga gibayaran sila ni Felonia og 120,000 pesos. Pabiling gibarugan ni Felonia ang iyang pagka-inosente sa kaso. Mencho, gisusi hangtod karon ang anggulo sa negosyo og love triangle tungod sa paglutaw sa ngalan sa usa ka babaeng negosyante kinsa kasosyo ni King sa negosyo. Ang bana sa negosyante nagduda nga dunay relasyon ng babae og si King. Nasulod sa usang ospital diha sa Metro Manila ang babaeng negosyante o gimonitor karon sa kapulisan. Mencho. Daghang salamat, Ben Tishorna, reporting gikan Davao City.